Children of God, mga anak sa Diyos. Sa panahon sa Middle Ages, adunay pipila ka mga hari o mga emperors nga naghimo og public penance aron ipakita ang ilang paghinulsol at tubangan sa Diyos o sa simbahan. Ug usa sa labing memorable na ilhan mao si Henry IV nga miadto sa Canosa niadtong 1077 ug sulod sa tulo ka adlaw nagtindog siya nga walay sapin sa niebe samtang nangayo og pasaylo kang Pope Gregory VII. Alang sa mga tao niadtong panahona, ang paglakaw nga walay sapin usa ka ilhanan sa pagpaubos ug paghinulsol. Aduna usab mga hari sa England o sa France nga naglakaw nga walay sapin padung sa mga simbahan o mga lubnganan sa mga santos isip pagbayad sa ilang mga sala. Wala kini gihimo aron madayeg sa katawhan lang. Kini usa ka pamaagi sa pagpakita nga bisan ang labing gamhanan nga mga hari ubos gihapon sa Dios. Siyempre, usahay, adunay mga political nga rason nga nalakip niini. Apan ang mahinungdanon, mao nga ang mga tao nakasabot nga ang paghinulsol dili lamang pulong, kundili buhat usab. Ug kini nga tipik sa kasaysayan, nagpahinumdom nato nga ang tinuod nga pagpaubos magsugod jud sa kasing-kasing ug dili lamang sa unsay makita sa gawas. Sa atong ebanghelyo karong adlaw gipasidan-an kita ni Hesus batok sa pagbuhat og maayong mga buhat aron lang makita sa uban. Naghisgot siya mahitungod sa limos, sa pagampo ug pagpuasa. Kining tulo ka mga binuhatan importante kaayo sa espiritual nga kinabuhi sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyanos. Apan si Jesus nagtan-aw dili lamang sa atong gibuhat kundili sa motibo nga anaa sa atong kasing-kasing. Posible nga ang usa ka tawo daghang maayong buhat, daghang good works, apan ang tumong maulang ang pagdawat ug pagdaig. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing ug dili lamang sa makita sa gawas. Sa pagtudlo ni Jesus mahitungod sa limos, iyang giingon nga ayaw pagpatinguga ang trompeta aron mahibaluan sa tanan ang imong gibuhat. Niadtong panahona adunay mga tawo nga ganahan makita isip religious ug manggihatagon aron daygon sila sa ubang tao. Apan si Jesus mingon nga kun mao lamang kana ang tumong, nadawat na nila ang ilang ganti. Ang tinuod nga ganti gikan sa Dios. Beware of practicing your righteousness before other people in order to be seen by them. Matthew 6:1. Sa binisaya nga hubad, pagbantay nga dili ninyo buhaton ang inyong pagkamatarong aron lamang makita sa mga tao. Ang limos, paghatag og kaayuhan, dili kompetisyon sa pagpakitang tao. Ang pagampo, dili pod pasundayag sa maayong tingog o matahom nga mga pulong. Ang pagpuasa, dili drama aron kaluy-an sa uban. Ang tanan niini mga paagi aron kita mas maduol sa Dios. Kung mawala na gani ang atong sentro, mahimo na lamang kining porma nga walay sulod, pakitang tao na lang jud. Ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing ug dili lamang sa unsay makita sa gawas. Ikaduhang punto, ang tinuod nga pagka-Dios nun hilom apan mabungahon. Gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pagampo sa tago. Dili kini pagdili sa publiko nga pagampo. Kay human sa tanan, si Jesus mismo nagampo uban sa iyang mga tinunan. Ang iyang gipasabot mao ang pagampo nga dili himuong entertainment o pasundayag. Sa atong panahon karon sa social media, daghan ang tinguha nga mag-ipaambit ang matag gibuhat, no? Halos tanan nga buhaton nato ibutang sa social media. Usahay makadasig usab kini sa uban. Apan kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Naghimo ba kita niini alang sa Dios
o alang sa atong kaugalingong image. Ang tinuod nga pagka-Diyos nun, hilom, apan mabungahon. Story time. Sa atong panahon karon, makita nato nga daghang mga videos diin adunay mga vloggers nga maghatag og tabang ngadto sa mga kabos, samtang gikuhaan og kamera ang halos tanang detalye, no? Adunay mga higayon nga, of course, kini makatabang sa pagpataas sa kahibalo o awareness ug maghatag usab og kadasig sa uban aron mahimong manggihatagon. Apan aduna usab higayon nga ang sentro dili na ang nanginahanglan kun dili ang naghimo na og content. Ang dignidad sa tao atong hinumduman nga kinahanglan kanunay gyud nato nga respetuhon. Ang usa ka kabos dili props alang sa usa ka video. Ang usa ka gutom nga tao dili instrumento aron mudaghan ang atong followers. Kinahanglan natong ampingan ang atong motibo. Ang pagtabang mahimong makita sa publiko. Apan ang sentro kinahanglan gihapon ang kaayuhan sa tao. Si Jesus wala magdili sa tanang publikong kaayo, apan nagpahinumdom nga ang tinguha sa pagdaig mahimo nga makadaot sa atong tinuod nga gugma. Busa importante nga kanunay natong susihon ang atong kasing-kasing o pangutan-on kung alang ba kini sa himaya sa Dios o himaya sa kaugalingon, for God or for content. Children of God, mga anak sa Diyos, ang Ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pagkamatinud-anon sa atong relasyon sa Diyos. Ayaw paghimo og maayo aron lamang madayeg sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.